Maayong adlaw ka natong tanan ug aniya nausab kita sa lain nga episode sa atong weekly Agiyo PIE 7 Forum. Karong adlaw aniya kita nanukad sa atong buhatan sa PIE 7 Regional Office dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Today we have with us the officials from the Department of Social Welfare and Development o DSWD. Ubay-ubay kita no og i-take up karon sa ilang mga programa kay kini sila mao ang ahensya sa gobyerno nga gitahasan sa pag-atiman sa atong mga kaigsuunan nga naa sa poverty level, mabata man o matiguang. So please join us for this 1-hour discussion. Live kita sa DYMR Radio Pilipinas Cebu and delayed telecast on MyTV Channel 30 kada Miyerkules hangtod Sabado sa alas 3 sa hapon and on Sunday at 4 to 5 p.m. This program is brought to you by the Philippine Information Agency in partnership with the Association of Government Information Officers in the region. So I'm Hazel Gloria of PIA, and with me, of course, the beautiful Information Officer of DSWD, si Ma'am Lea Quintana. Ma'am Lea, salamat kayo sa imong pagpartner ka namo karong adlaw. Salamat sa Hayes sa oportunidad nga gihatag kanato sa PIA ug sa Agiyo 7. Suking tigpaminaw sa DYMR Radio Pilipinas ug sa mutanaw unya sa Sky Cable Amay TV Channel 30. So karon kauban nato ang sa gikaingon na ania ang mga taga DSWD. Of course, I'm from DSWD. So nalibay ko nga itagaan ko og gayunan ni Hazel nga mo introduce sa atong mga bisita karon. So kauban nato ang atong Chief sa Protective Services Division, si Miss Rosemary Salazar. Ma'am, kauban usab nato. May ni karon kay babaeng lalaki gyud ning kauban from the SWD. So we have Mr. Graham Ferdinand Armisen, ang atong Chief sa Policy and Plans Division. Okay, Ma'am Lea, so pangayuan na to sila og opening statement before ta mag-start sa atong programa. So unahon na to si Ma'am Salazar, Ma'am Rose. Ayong adlaw sa nagpaminaw karon sa DYMR ug sa Channel 30. Okay, salamat. Ug ingon man usab si Sir Graham Ferdinand Armisen. Sir, maayong adlaw. Audience sa DYMR ug sa ato ang listeners ug sa viewers sa ato ang MyTV Channel 30. Nagisgot man tanog lain-lain nga mga programa sa DSWD. Kay ubay-ubay man gyud ni Ma'am Lea ang inyong programa sa inyong ahensya. Atong paghisgutan ang kabahin sa kaning assistance to individuals in crisis situation. Ma'am, can you please, kinsa may mo elaborate regarding aning programa ha? Thank you, Miss Hayes. Mao na ang pinakasikat nga programa karon sa DSWD, dili lang sa Region 7 kundi sa tibuok Pilipinas. Actually, ang assistance to individual in crisis situation dili siya bago. Kuan mao na gid ni amo ang programa nga gina-implement sa DSWD. Murag na alarma lang ang publiko karong mga hinapos sa Hulyo. Tunga-tunga sad sa Hulyo di ay nagsugod tungod sa educational assistance. Actually dili siya bag-o. Maura gihapon ang educational assistance katong naa sa crisis situation. Gawa sa educational assistance naa tay medical assistance, burial assistance, transportation assistance katong mga in crisis. Atong i-qualify tanan na medical assistance nga in crisis situation kay naaman tatanay mga panginahanglan pero dili man tanan in crisis situation. So maupod gihapon ang food assistance atong mga naay mga parente nga nasakit nga nagbantay sa ospital makahatag pud ta og food assistance. Ma'am Rose, kanang siguro ato pong kuano nga naay mga nagpahibalo nga gidugok gyud ta sa kanang office namo nga kaadlawon pa daghan na kaayo ang nanganha. So mo giingon ni Ma'am Rosemary nga katurag yung pamilya nga naa sa
crisis situation. So pwede ma-elaborate nimo ma'am unsang mga kanang sitwasyon nga naa sa krisis ang mga tao kay tanan man mo pud moingon nga naami sa krisis, no? Para makasabot gid sila, Ma'am Rose. Dili lang crisis na mga siya. Tanan man mi pobre. Yun pa bitoto ako mga na-interview. May na lang kuno na kay na ay hinabang ang gobyerno makadawat sila. So kinsa man gud tong mga pamilya nga naa sa in crisis situation. So sama pananglitan kung ang usa ka miyembro sa pamilya labi na katong nagtrabaho or bread or siya gyud ang siya na ni sa may Bisaya sa kanang siya gyud ang nagbuhi o sa iyahang pamilya nya nakalit og kasakit baron or na aksidente baron. So natural kana nga pamilya in crisis gid na siya. Mao bitaw nga ato gid siyang gi-emphasize nga ang educational assistance nato dili scholarship ba nga ambi kay pobre ka wala kay ika pa-eskwela pwede ra dayon kang mo-avail sa educational assistance. So kapananglitan pod nasunugan ba ka? So in crisis na siya, nabahaan, mga naagkaan na og mga kalamidad. Kanang example gid na siya nga ang usa ka pamilya in crisis situation. Nya naapod ng sa medical nato daan bisan galing na ay trabaho. Pero kung nagdialysis ka 3 times a day, unya nagchemo 3 times a month. So natural kung ikay nagpa-eskwela sa imong anak, duha na imong panginhanglan, medical, educational pa. Kaning sa nagisgot mga ganina, Ma'am Rose, og transportation assistance, kinsa man sad ang maka-avail ani niya? Abi tong transportation assistance nanginhanglan sa gyud kaayo pananglitan na asya dire na ospital pud ang iyahang kanang unsa na ni parente baron na wala siya ikaplite muli ngadto sa iyahang probinsya or naabaroy na isalaag dire nga wa gid siya ikaplite kung pagsuta sa social worker naagid siya in crisis matagaan siya og assistance sa transportation pero dili pod tanan matagaan na may uban niya ay nasaag siya dire nya nagsaag di siya sa tanang region nangulikta og transportation assistance. Ma'am Rose, ang kaning sa educational kanang walay family example layo ang iyang kaning eskwelahan, iyang gieskwelahan ba maka-avail sa ni sa transportation kung kinahanglan ba siya og kaning pamiliti? Dili siya lahi siya kung panalisan sa educational assistance siya mo cover siya kung in crisis ang family kung ang apil adtong sa iyang ma-avail naa na dito sa iyang panginahanglan na bilong sa educational assistance dili siya kay maka-avail pa siya og transportation assistance parto sa iyang estudyante. Unsa man ang mga requirements ani niya nga maka-avail sila aning EICT nga program? Actually, sayo na naman gud ang requirements. Kay ang requirements kung nag-eskwela ka, kinahanglan og ni certification sa school nga na-enroll gyud ang bata. Kung college student siya, kinahanglan na ay statement of accounts. Kung dayon kinahanglan og certificate of indigency or residency sa barangay. So kana siya nga mga requirements ayon ra man gyud na siya kuhaon. So kung nagdala dili but ipasabot nga nakakuha ka na nga requirements, mo qualify ka sa assistance. Kay pag abot dito sa DSWD, interviewon pa man siya sa social worker. So taon man og naa bagay crisis tinuod sa pamilya para siya ma-qualify sa educational assistance. Siguro ma'am pwede pud nato ma-share sa uban gawas atong sa educational assistance nga mga panginahanglanon nga mga requirements, dokumento. So unsa pud ang sa uban ma'am kanang sa pananglitan sa burial, sa transportation? Kung sa burial assistance kinahanglan to siya, of course kinahanglan yun na ay namatay. Na ay death certificate sa namatay. Unya kung utangan siya sa punerarya kay kasagaran utang namang gyud ni sa punerarya. So adto gud siya na ay kontrata sa punerarya nga naa gyud siya bill nga utangan siya ngadto sa punerarya kung asa gihaya baron or asa sila ni palit og lungon. Unya
dili pud ta kay pagkangan niya assistance ra niyo augmentation ra no ayuda naagid siya ay limit kung pila ra pud ang ilahang ma-avail. Nabitaw to ang pangutana bitaw atong last atong gi-interview pud mi sa DYHP, pila pud ang ma-avail sa kanang boyal. Kasagaran gid nato is 10,000 ang ma-avail nila. Kay buti pasabot kung adto sila sa nga ni kung Rolling Hills yang iyang bayranan 100,000 nya mo avail pa siya og kanang burial assistance, wa po siya nabilog siguro sa pobre do in crisis siya mahalon pad po diyang lungon. So usually ang maximum gid nato is 10,000 sa lungon. Nya kung sa medical assistance pod kung na-hospital siya, kinahanglan pod tong hospital bill. Nya medical abstract, again certificate of indigency, social case study report or social case summary report kung beyond 5,000 ang ilahang i-avail. Kay maka-avail man silang outright kung 5,000 cash ra kanang kung ang iyahang resita kintahay is kutobra 5,000 so cash ang ihatag. Pero kung more than nagali bisag 5,001 adto naman na sa ospital dili or adto baron sa katong mga sa para sa chemo or sa dialysis adto naman na sa service provider ihatag ang bayad. So, bali, from DSWD na siyang pagbayad, Pagbayad, kung oo. more than 5,000. Kung more than 5,000 from the SWD, so base pod sa assessment sa social worker kung pila ang ihatag anang kliyente. Unsa ni sila ang maka-avail, Ma'am Rose, mga kuan gid sila kanang under sa 4Ps nato nga Dili kung sa educational di gyud ang purpose kay educational assistance naman na siya. Katutanan niya mga in crisis situation pwede gud siya maka-avail. Nya ako na din i-take nga opportunity kanang Miss Lay ug Miss Hazel nga katong lidag sa mig usa ka libo ang usa ka adlaw. Unya nagpa-press release man gid ang DSWD kay nagdaho man gid sila nga bag-o ang educational assistance ang ipanghatag. So pagpa-press release na mo paghangyo po sa mga tao nga nang linya nga kung kamo paminaw ninyo dili mo in crisis situation ayaw na lang mo pagkapoy-kapoy og linya kay pag abo sa social worker dili man gihapon sila makadawat. So amo po to silang gipasabot nga wa ka kabalo nga kanang imong tapad ang parinti anak katulo nagdialysis sa usa ka simana. So mao na siya nga priority gyud sa DSWD medical gyud og burial. Kay dili bagong educational nagsige ra man gyapon taghatag dito sa in crisis. Kasagaran gali bisag naka-avail og medical unya naa sila anak nga nag-eskwela nya wala gyud kahimuan tungod ana nga crisis nga ilahang na-feel maka-avail gyud sila sa duha. Mao na ang naami mga data nga naka-provide gyapon ni educational assistance. Ma'am Rose, kung kuan so kay mangutanan so ko kay unsa man ninyo pag-check gyud sa kanang muana sa inyong office nga kanang tabangunon gyud kay sila kay basig nay uban nga arangan ba nga magsinina og kanang mga pinubre or nga na ba Nindot kay na nga pangutanaha Miss Hazel no? Kay mo na giingon giiskilahan man pud na mo ang pagka social worker so nagitawag nga professional judgment pero mo lagi na bisag unsa pa nimo kaayo dili gyud na kalikayan niya kung masipyat gyud ka nga kung naapoy mangilad mailad sad ka pero kay again una ang barangay maghatag sila daan og kanang certificate og residency so dito pa lang sa level sa barangay kahibaw na unta sila nga kaning tawhana ngayon ba ning tagaan or dili nya kung gitagaan nila residency bisag dili dito siya pobre aduhan ang accountable kay kadang dili na pod pero base usahay manggod gawas og manungog gid sila no bisan pag nakada siya residency inig-interview sa iyang pangutana unsa man day nahitabo sa inyong pamilya sa pagkakaron nga makaingon ka nga naa ka sa krisis nga sitwasyon panagsara pod na mayon gawas og patay na daan ang iyahang singanan iyahang amahan baron og unsa di ba so usually mao bitaw tong mga nanggilin niyang uban na suko kay pag abot dito social worker wala man gid mahatagi kay wala man siya yun naka-experience og crisis.
kay dili pud kung last year pa siya nasunugan niya, di na sadya in crisis karon, di naman pud na nimo siya mahimong rason. So case to case basis gud siya, ma'am, pero mo na dili gud 100% ka makaingon ta nga wala pud mi na naunsa nga ana, wala pud mi na sipiat kay kung depende man pud sa iyang gisulti do naa man po mga dokumento. Siguro Ma'am Rose ato lang pong i-share sa ila no, agi ka ng kuan ka ng dili pa ni panapos pero pag ending ni Ma'am Rose sa iyang discussion bago nato i-kuan isa lang po si Sir Graham kanang mapahibalo nato sa publiko kung pila na ang atong nahatag no from January to June or katong giyon nimo January to May or January to June para mahibal-an nato makita nato asa gyud di ay ang dako nga pahat ba sa hinabang sa DSWD. Actually, gikan sa January to May kita makadungog siguro mong ubano nga na ay mga magpasibya nga ngano ni ato Miss DSWD mingon sila wala na share budget. Naabot gyud mi sa punto nga nahutdan na gyud og kanang kwarta kanang allocation nato na amang gi-budget ta kada semester. Pero tungod sa kadaghang nangayo nahurot gyud ang allocation na imbis June pa taman, May pa lang hurot na gyud kay sa kuan pa lang daan sa January to June 18,530 na ang ato ang natagaag assistance. Nya anang 18,513 ang 12,364 ana is medical assistance yun siya. Nya ang 4,189 is burial, 1099 ang educational, ang food 637 ug ang transportation 222. So out sa educational ana kasagaran ana college student. Kay katong nagdagsa bisan og preschool pa ilang anak kay lagi hinabang ang gobyerno ni adto pod sila. So unsa ra may panginahanglan na ng elementary, kasagaran libre man ang eskwelahan, preschool, daycare libre. Ang high school gari lang uban libre pod. So kasagaran aning natagaan natong educational assistance nga mga college students, maupod tong iyang mga ginikanan niya. Wala gyud kahimuan kay nang sakit na aksidente, in crisis gyud sila. Ma'am Rose, pila gid ang budget allocation nato ani sa kani nga program, then nabatay target nga mga beneficiaries nga makadawat ani or bisag kinsa lang nga in crisis situation nga moadto sa inyong office? Actually, ang ato gyud target gyud is primero indigent man gyud na ang sa DSWD. Nya katong mga vulnerable ug disadvantage nya. Kani gyud specific man gyud kayo ang program assistance to individual in crisis situation. Mo nang in case to case basis naa may ingon tingaling uban dili man to pobre amo man tong silingan. Pero nganong nakadungog ko nga natagaan siya. So kanang makapangutan na gid mo unsay basihan. Kay mao lagi na kung ikaw bisan pag nagtrabaho ka usa pa lang ka dialysis ug usa ka chemotherapy. Una po da kasagaran po sa mangayo sa amoa nga maingon kang nagtrabaho na ang tanang means ila na pud nang na exhaust na una pa sila moadto sa amoa kay wala na gid sila kahimuan niya. Bisag gamay ra ning among ihatag makatabang-tabang pod sa ilahang mga panginahanglanon. Budget allocation actually 122 million mi last this semester. January to June, 130 na gali ang amuang na-spend for January to June. Giibana na ang among second semester nga budget. As what you mentioned nga giibana na nay possibility nga dugangan siya para masakto gyud nga Wala na gid siya dugang Wala na ma'am gyud. kay maora man gid na ang atong allocation. So mao na nga sa amo ang assessment tan-awon gyud nga maapod bitaw gid ang tanan kay do na atay maximum nga ihatag sa kada kliyente. Magdepende man po sa iyang need ug sa iyang resources. So dili kay ingon niya naaman di ini nganong gamay ra man ako nganong dako man lagi tong sa among silingan. So mao na siya rason. So kanang
di pa ko magpasalamat ni Ma'am Rose kay posible balikan pa kaunya. So, karon na pud atong hisgutan kining bag-o nga gi-implementar no sa DSWD. Kuan pud ni siya kanang controversial ba or kanang kinaon ni karon kay sa among Facebook page daghan kaayo no ang mangutana, comments, reklamo. So kanang salamat kaayo nga nakiguban gyud nato ang chief no sa division nga naghandle niini ang atong unconditional cash transfer. So siguro atong pangayuan no si Sir Graham saysay kung unsa ning unconditional cash transfer. So ang unconditional cash transfer sa imong gikaingon mo ni ang pinaka-trending no nga programa sa DSWD karon. So ang unconditional cash transfer mo ni ang ato ang programa nga nasakop or na-appeal sa ato ang train law or ang RA 10963 no the tax reform for acceleration tax reform acceleration for inclusion no diin ang UCT mo ni ang iyahang abbreviation the unconditional cash transfer mo gawas siya nga murag buffer no mo ni ang atong gipanghatag nga buffer program unconditional siya kay wala tay mga kondisyon nga gipangayo para sa programa para sila maka-appeal or makakuha sa grants no. So sa UCT sa train nabutang dito nga si DSWD mao ang mo-implementar sa UCT kauban or in coordination with the Land Bank of the Philippines. So si Land Bank sila karon ang arm to do the payout sa UCT. So si DSWD ang usa sa mga nag-identify sa mga beneficiaries sa ato ang programa nga UCT. So sa 2018 base sa balaod ang UCT i-implementar sulod sa tulo ka tuig. Sa unang tuig makadawat ang identified beneficiary og 200 pesos per month. Muna sa usa ka tuig mogawa siya 2,400. For 2019 and 2020 musaka siya og 100 so mahimong 300 per month. So mao nang mudawat sila og 3,600 per year. So kaning sa UCT Sir Graham atong sigurong i-share kung kinsa ning makadawat kay basig mo sila tanan nganong wala me. So pwede nato mahisgutan Okay. kinsa So, sila. Sa balaod nakabutang nga ang UCT beneficiaries tuluran ni sila ka grupo no. Ang unang grupo mao ni ang mga pantawid pamilya nga beneficiaries. So ang 4Ps no nga beneficiaries nato sila siguro na nga makadawat pod sa UCT grant. So sila karon na sila conditional cash transfer na pa sila unconditional cash transfer no. Ang ikaduha ang mga beneficiaries pod nato sa ato ang social pension program for indigent senior citizens. So gawas sa ilahang monthly nga social pension naapod sila dawaton nga UCT grants on a monthly basis. Ug ang ikatulo nga naglangkob sa beneficiaryo nato sa UCT mao ang mga listahanan identified poor households nga human sa validation atong napamatud-an nga sila gihapon na asa kapobrehon. So mao na sila karon ang naglangkob sa mga beneficiaries sa UCT. So dili tanan. So bisan katong na amo ang nabisitahan sa pag-validate dili to nagpasabot nga sila ma-appeal na nga beneficiary sa UCT. Sa ato ba diri sa Region 7 sir, mga pila ka ni ang naa sa pantawid pamilya, naa sa senior citizen o naa sa listahanan? So ang ato ang pantawid approximately mga naa sa 260,000 na siya ka households, no? Ang social pensioners nato sa region naa sa 270,910. Ang ato ang listahanan identified after sa validation na abot siya og 240,129 ka households. So in total naa siya sa mga more than 700,000 ka mga beneficiaries. Na karon ang gi-cater sa DSWD, no nga Yes. ongoing Sabado natay payout, weekdays na apod. So gapadayon pa no ang DSWD.
So, giunsa man nato no kana bang sa listahanan ba sir? Kana may uban nga mayon pag yun nga nganong wala sila na appeal. So giunsa dito nato pag unsay basehan nato sa pag revalidate kana rin ana ba kay daghan man kay mga pangutana pa. Okay. So, ato lang balikan siguro nganong kaning mga listahanan o diin ni sila gikan, no? So, atong 2015 na ay region-wide or actually it was a nationwide assessment, no, for the listahanan. So, mao to ang gitawag nato og ang listahanan 2 nga assessment. After sa assessment ng period during 2015, ato man na silang gi-subject, no, ang data nga atong gikuha gikan sa mga panimalay, no, apil ang ilahang kahimtang, apil ang structure sa ilang panimalay, ato na siyang gi-subject sa usa ka dili siya technology but more on data validation system to determine kung poor ba gid siya or dili. Mao na ang gitawag nato proxy means test. So gi-subject nato siya ana, it's actually a statistical na siya nga tool. Pag human mo determine kung in poverty ba siya or matawag pa na makategorize ba nato siya poor or non-poor. So among the poor, ato na siyang gibahin og kanapo. Ang tanang pobre gibahin og kanapo. And we are getting the first to the 7th decile nga kapobrehon karong 2018. Unya kana sila, ato na silang gi-validate modong gibalikan sa DSWD ni adtong Abril hangtod Mayo karong tuiga, no? So sa tanan nato nga gi-validate, ato na pod ning gi-subject ang ilahang data, ang atong data nga nakuha sa PMT. Kay pwede man na ay mga kausapan sa ilang kinabuhi atong 2015 ug karong 2018. So gi-subject na pod nato sila sa PMT ug ang nigawas sa PMT nga na remain sila or nagpabilin silang pobre mao ning 240,129. So mao ni sila karon ang eligible for the UCT grants. Kini ato pagpanghatag sir ba kay daghan pud no ang nakuha nato sa Facebook mga pangutana no nga kanang unsa gyud ang mga dokumento nga gikinahanglan para mahatagan sila sa kanang grant from UCT kay daghan may mga kalibog, so mas may siguro matin-awa nato karon. So sa duha ka mga membro sa katong mga beneficiaryo sa UCT, ang listahan ang Pantawid Pamilya ug ang Social Pension, wala kayo ta anay problema, no, kay ang Pantawid identified na magud na sila nga Pantawid beneficiaries. Ang Social Pension pod nato nakabalo na pod na sila kung kinsa ang mga social pensioner, no? Although naatay giset nga as of first quarter nga listahan sa ato ang social pension gikan sa mga LGUs. Ang kaning sa listahanan ang mga dokumento nga kinahanglan ani kay ang mosunod, no? Una, para mahibaw-an sa usa ka panimalay kung sila eligible sa UCT, gitagaan ni nato sila og beneficiary notification form. So si DSWD naghatag og papel, nagpahibalo sa ila nga sila eligible para makadawat sa UCT grants. So kato nga porma mao to ilang dad-on kauban sa valid IDs nila, no? Especially sa katong recipient gyud kay ang atong gibutang dito, although ang UCT grants is para sa panimalay, ang mo claim for the panimalay, para sa panimalay ang ilahang household head. Muna kasagaran usa sa amo ang matunggan dito ngano man ang bana nga nagtrabaho man unta ni, kay mao man ang gi-report during the validation and during the survey nga siya man ang mugawas nga head of the household, no? So mao to atong gibutang dito sa atong notification form, ang head of the household. So the notification form plus any valid ID, no? Ang among gikuan, ang amo ang acknowledge or amo ang yung gisigihan og kuan pangayo any government issued kay mas makasiguro ta and mas valid po siya, no? Kay remember ang UCT
dili lang ni DSWD but in tandem ni siya with the Land Bank of the Philippines. Unya ang Land Bank mas kuan gid kayo sila sa identity of the beneficiaries given nga wa pod sila kaila aning mga tawhana. So kato lang duha kung naa na to pwede na nila madawat ang ilahang UCT grants depende sa schedule sa pagpanghatag pod. 200 pesos per month, sir, for this year. Dili din ni siya individual, bali per household ni siya. Okay. So, ang sa listahanan, Miss Hayes, mao na per household ni siya ang atong pag-treat. Ang sa social pension, mao tong per individual nga senior citizen ang atong pag-treat. Ang sa pantawid, mao gihapon per household gihapon ang atong pag-treat. Indigent rapod nga senior citizen. Yes, dili tanan. Mga social pensioners katong nakadawat sa atong social pension program. So, Sir Graham, kanang ato lang po sigurong i-share sa ilaha ang proseso no kay kanang asa sila mo adto labi na sa day na gyud sa ilang payout kanang unsay mahitabo anang adlaw sa payout kay na may uban nga kanang naman tayo, di ba, i-check pa na, i-validate. So, mas may sigurong mahibalaan nila daan kay para kung schedule na nila, kahibalo na sila asa sila or unsa ang buhaton. Okay. So, ang DSWD para sa payout no sa UCT, especially kaning sa listahanan o sa social pension, kay ang kaning pantawid nato nakadawat na ni sila. In fact, sila ang una nga mga beneficiaries nga nakadawat sa UCT grants kay tungod gidugang ni siya dito sa ilang cash card, no? So ang kaning cash card nga system of the pantawid naka-help ni nga mas mapaspas ang pagpanghatag sa UCT grant. So butang lang dito sa ilang mga tagsa-tagsa ka accounts. So in fact ila na dayon tong na-withdraw. Ang kaning sa listahanan o sa social pension nakik-coordinate karon sa Land Bank sa ilang availability pod o sa LGU. So mao na nga katong sa mga beneficiaries i-inform namo ang LGU, no, especially sa listahanan, i-inform namo ang LGU kanus-a ang schedule sa pagpanghatag. Naapod tay gi-deploy karon sa mga tagsa-tagsa ka LGUs nga mga notifiers para sila maotoy mo distribute sa katong giingon nato beneficiary notification form para ihatag to sa tagsa-tagsa ka mga panimalay. Unya, sa panahon na nga mauna na ang schedule sa payout, dalhon to ang notification form plus ang ID. Unya, pag abot dito, mauna among gihangyo nga mo follow lang gyud sa schedule kay usahay daghan kaayo gyud ang mga tao nga nakuryoso, no? Kay unsa ning 2,400 nga gihatag kuno, no, sa gobyerno karon. So mao to ang amo ang kinahanglan. So kung sulod sa usa ka venue, for example sa usa ka gym, dili tanan makasulod without the beneficiary notification form o sa ilang valid ID. Okay, that means kung wala sila atong notification form, then they are not eligible for the UCT. Now para pod malikayan pod nga magdasmagay, magtinokmuray, no, kay mao lagi na kuryoso gid kayo sila aning UCT. Kunya pag abot dito, i-validate pag yun na sa ato ang mga validation team sa DSWD kauban sa Land Bank kay mo fill up sila og Land Bank payment slip, no? In the absence man karon gud sa cash card, wala man gyud tay cash card nga pwede nato mahulgan, so mag over the counter payout ta sa UCT. So ang madawat sa social pension o sa listahanan identified beneficiaries, cash good, no? Cash good inigawas nila sa payout venue. Oo. So according to the law, mo ta to 200 per month. Pero given dako man kayo ni ang trabaho kung ato ning ibinuwan, no? Kung ato ning ibinuwan ang January siguro hangtod June di pa na mo mahuman. So mo na gi one time, mo nang dako-dako siya 2,400. Mo na yung gihatag nato karon. Kani siya, sir, ang pag-distribute ani unsa man ni siya kanang per town or per barangay? So, sa pagpanghatag nato ani katong mga lungsod or mga syudad nga adunay Land Bank nga servicing branch, ato ni siyang giper barangay. So anyway, naaraman ang Land Bank sa ilang tugkaran, no? So dili na pud kaayo sila mo pliti og dako para lang makaadto sa Land Bank. So mao na siya ang atong giper barangay, mao ni ang giserve sa ato ang
counterpart nga land bank branches og weekdays. No? So ang validation sa buntag mapiautan sila sa hapon. Ang kanang mga lungsod or uban nga mga syudad o lungsod man gid siguro ni kay wa may syudad nga wala siguro yung land bank. Ang mga lungsod nga walay land bank mo na ang adtuon, no? Adtuon sila sa taga DSWD, mga staff sa DSWD ug ang staff sa land bank kay para dito ang validation dito pod ang payout. So kasagaran mahitabo ni on weekends kay dinaghan ang atong i-cater on weekends kay magsugod man tag sayo sa buntag mahuman pud ta sa hapon. So muna Hayes nga naagyoy ka ng coordination with the local government unit kay sila man po dito ang mo prepare kay lisod kaayo kung dili gyud plastado ang atong kanang pagpanghatag kay mag-chaos gyud no naagyoy chaos mahitabo kay ang mga tawo mo dut gyud kanang inana ba Unahay Ma'am Lekin say maka dawat og una. mao. Ay, sure. Budget day ani. How much do we allotted sa kaninga program sa UCT? So mao to ang kada katong nga numero nga akong giingon ganiha naagid to siya tag 24, no? Dako gid ni ang iyahang sa almost about 700,000 plus lang diri sa Cebu lang ni sa Region 7, no? Unya at 2,400. So far ang sa listahanan nga side we have already spent no mga 6 million para sa katong duha lang ka semana. Oo, kay actually ang kaning UCT the whole region ang kaning UCT natong implementation nagsugod lang gyud ni atong Hulyo no tunga sa July. Although ang sa akong giingon ang Pantawid sayo-sayo man to sila no sometime April or March na download na ang ilang funds niya nasud na dito sa ilang tagsa ka cash card. Ang kaning sa listahanan o sa social pension nagsugod ni siya sa pag-implementar sa pag-payout ato lang July no so far di pagid kayo taas ang ato ang accomplishment rate given sad sa necessity or sa ato ang coordination with land bank nga sila sad mo serve sa ilang regular clients o nya napa sila i-serve nga mga clients nato sa UCT. So ang uban kanang mangutana no nga unsa may mahitabo namo nga katong wala makadawat sa kuan kaning UCT nga pobre man sad mi. So mo nang mabalikan nato si Ma'am Rose no kay naay laing programa ang DSWD so mo tong giingon nga katong assistance to individuals in crisis situation. So mo na nga pwede sila moadto gihapon sa opisina sa DSWD ug naapod tay sustainable livelihood program kay ang sustainable livelihood program wala lang siya nag-cater pod sa mga Pantawid, Pamilyang Pilipino Program beneficiaries, kundi kadto sab sa mga kabos no nga kanang labi wala po sila naapil sa listahanan pero kanang tan-aw nila silang kaugalingon pobre gyud sila nya nanginahanglan sila og livelihood assistance pwede sila moadto sa opisina no sa local government unit din po naa dito ang atong mga kanang workers no sa sustainable livelihood program ug magpalista sila dito sa ilang MSWDO nga kanang aduna sila kanang desire gyud nga moapil ani kay pobre sila unya ang atong project development officers nga na-assign dito mo conduct na sila og orientation. So para mapahibalo sa tong tanan nga nag-signify no nga mo appeal sila sa sustainable livelihood program, masabtan nila ang programa og makita nila dito kung angayan ba gyud sila pod mo avail aning sustainable livelihood program. So ako lang sumpayan pod katong sa atong social pension Ma'am Rose naapoy kanang trending pud karon nag-viral kanang mga fake nga mga news no sa mga fake nga kanang social media accounts. Ma'am Rose pwede pod nimo i-share sa ilahan. Basig nakabasa pud mo no nga naa na ko na 6,000 pesos per month nga ihatag nga social pension ang DSWD sa tanan pagyod nga senior citizen universal mo nang kung nagdagsa among educational assistance nagdagsa po sa Facebook ang caller ang katumuanha kung unsa ka tinuod nga naay 6,000 nga ipanghatag ang DSWD
Actually sa pagkakaroon ng atong gipanghatag is 500 gihapon per month, 6,000 per year para ni adtong mga masakiton, mga pobre, walay gidawat nga pension gikan sa CSIS, SSS, PIBAW ug unsa pa na nga mga company nga pensioner daan ang senior citizen. Unya kanang regardless of amount. Mingon siguro silang 1,000 raman akong nadawat, but ang balaod nag-ingon nga basta naa kay gidawat nga pension di pud ka maka-avail anang DSWD nga social pension. Nya katupong naapoy regular nga suporta gikan siyang pamilya. Kay naay daghang moingon. Labi pa sa probinsya, wala man jud ko'y SS kay wa man jud ko kasuway og panrabaho. Pero og yuta imong hisgutan og kalubihan mas dako pagod sa SSS nga gidawat adto labi pa to mga survivorship po. So mao na siya nga wala gyoy bag-o karaan ra gihapon 500 per month nya. Agig dugang atong pensioner kung social pension beneficiaries ka nya household pajud ka nya head unya ni appear ka nga to sa UCT, ang senior citizen ra ang maka-avail og doble. Kay basig mo ingon siya kay katong iyahang gidawat sa UCT nga usa sa iya tong pagka-individual nga pensioner. Katong iyang dawaton sa UCT mao to ang sa household sa listahanan. So dili man pud na ingon anak kadaghan pero naa man puy mga senior citizen nga sila ra pud gihapon ang household head. So mo tumingon ang uban nga doble-doble naman. Pero di man sa siguro tagalan niya mapobre yun aron lang makadoble. So, mo na yung rason nga nung doble. So, kung si Grim nag-ingon nga, ang pila to gali, ang sa 6 million, ang sa social, ang sa listahanan, ang sa amua 74,787 ang natagaan sa Tibuok Region 7. So, out of 270,910 sa social pension lang ni nakahatag na tag 74,787. So mo total siya og kung sakto akong calculator 179,488,800. Dili ko ani siya ang sa UCT ni. Sa UCT lang ni siya nga sa social pension. Nya idugang pod ang uban manggod nga mga pensioner mingon nalimtan nako akong ID. Klaro manggod na siya sa guidelines. Ang ila ra yung pwedeng i-support nga ID is OSCA ID. Kanang nagpamatuod gud nga senior citizen sila. So katong puti nga ID sa mga nagpaminaw karon sa WAP-an nakakubra kay dili pa man tanang elta ng munisipyo nakakubra kay among target up to September 30. Tanan nga mga munisipyo or tanang beneficiaries makadawat yun. So katong mawagtag ang ID pailisin na lang ninyo daan kaya naaraman mo yung dool ra ang office kay aron di na magbalik-balik. Rosemary Salazar, ang Chief of Protective Services Division sa DSWD 7. Iagig pa na po sa tanang nagpaminaw o ako dahil gihangyo ang mga taga-barangay. Kay daghan man kay nangayo ron og barangay residency or certificate of indigency. So tan-awa ninyo og ina na lang magpadabang na lang bigingon nila nga kung dili mo in crisis situation ayaw na lang mo og adto sa DSWD kay maghago-hago ra mo sa DepEd pod pero mas makatapang ang barangay kung nakakita gyud sila in crisis mas sila pay mo refer o naay hinabang ang DSWD kay makapaadtuan ninyo kay aron matabangan mo the same sa DepEd pero katong bangayo nga pagtan-aw niya dili gyud sila in crisis labi pa kung nidagsa tabangi lang mig-inform sa mga katawhan niya dili siya bagong programa katura gihapong in crisis situation. Okay, thank you, Ma'am Rose. And we have Sir Graham Ferdinand Armisen, the Chief of Policy and Plans Division. Okay, no? So, para sa UCT, kay sa gingon nato trending mong good kay ni siya. So, katong mga kaigsuunan nato no nga beneficiary sila sa UCT kay natagaan na sila sa notification form. Amo lang giawhag nga ang inyong pagsabot nga magpaabot lang gyud ta no sa schedule sa atong pagbanghatag sa UCT grants. Anyway, naa naman na ang kwarta, naa naman pod ang inyong schedule kay dili gyud ako na mutanan sa usa lang ka semana mahurot og panghatag ang UCT.
no? Og sa katong uban, o nya amo sang gihangyo katong mga beneficiary nga dapat kung makadala gid sila og balido gid nga ID. Kay para mas mapaspas o nya dili na sila magbalik-balik sa ilahang pag-claim no sa UCT. So, daghan kayong salamat, no? Ma'am Rose and Sir Graham. So, magpasalamat po ko. Ako din si Lea Quintana sa DSWD Region 7. Okay, thank you kay Ma'am Lay. So, in behalf of PIE 7, Agio, My TV Channel 30, and DYMR Radio Pilipinas Cebu, ug ingon man sa atong mga bisita, no? So, mapasalamaton kay ko sa karong adlaw, no? Nga ubay-ubay gyud ta og na take up. So, hopefully katong naminaw, katong nitanaw, nagsunod gyud kanunay sa My TV Channel 30 nga daghan mo og nakutlo karong adlaw, no? Sa gidiscuss sa atong mga bisita gikan sa DSWD 7. So, salamat kayo sa atong mga media friends. So, kita-kita na sa sunod semana.